and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years, Patuman na gyud ang tanan nimong damgo. Kana kung way makababag. Kinsa may mo babag? Ang tao niya di nga imong napilian. Nga imong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. Ha? Unsa man nimo sa pagtuman sa imong tumongkon kanang tawhana? Wa unyay pagbati sa mga binuhat nga gusto nimong luwason kay samukan. Dili man gud siya ingon ana. Siya ang klase sa tao nga murag. Wa kay makita nga apan. In other words, He is broad-minded, handsome, kasaligan, kugihan, a real gentleman. yay. Naagi din niya hapit ang tanang hiya sa usa ka lalaki nga gipangita sa mga babae. Yes. Maong nahadlo ko nga mailog siya sa ubang mga babae. Kaya ako nalantawan nga kung siya unya ang ako mabana. Komportable na gyud kaayo ko nga magpakabuhi uban niya. Kaysa kung tanaw niya, dili siya ang klase sa tao nga silosong wa sa lugar. Sa klarong pagkasulti, lapad jud siya o panabot. Para na ako, being relaxed and comfortable with him means not only physically, but emotionally and mentally as well. Basta, almost perfect siya para mahimong bana. Pagkaswerte niya nga mao imong nagustuhan sa. There's only one thing ako nahadlukan. Ha? Nga naman. Ang bot na ko ipasabot. Unsa man? Murag, dili siya marrying type. Tuan na. So, naagyapon day apan. Bitaw, sa akong tanaw murag, wa siyang bukabularyo ang magpakasal? Murag ingon ana ba? Murag dili gusto mahigot sa tibok niyang kinabuhi. Because he's afraid of commitment or obligations. Oh, Murag ingon bati. ana. Bati. How about you, Dad? Do you believe in marriage? Yes, I do. Bisan pa man kung nagkatilaw na kong tagam. Ha? Nahimo na kong biktima sa gugma. Gugmang tigpakaaron ingnon. Wa hinungdan nga naglikay ko nga dili na masayo pag-usap. Kadali sa nimo manluod, oy. Ingon ana imong gibuhat ka tingali. Imo sang gi-generalize ang tanang mga babae nga pulos dili kasalikan. Ang dili man. Ito man gihapon ko nga nagibuutan pero pangitaon. Ako, sa akong bahin, this is the most beautiful thing that ever happened to me. Nga na in love ko, nga nang tawhan ang akong giingon nimo. Ug nangandoy gyud ko nga kami lang gyud unta. Basta, wag sama kabuotan niya para nako. Naa ang kilig uban niya cause sa akong tan-aw gid niya. He is so romantic. Maghihunaw-naon kaayo. Maayo gyud mo atiman. It looks like wala siya laing buhaton kundili ang pagpahimuot ra gid nako aron mahimong nindot ang dagan sa among panag-uban. Mahitabo gina kung ma-inlove siya nimong tinuoray. Importante kay ang gugma. Yes. Hay! Hala! Go! Go, go! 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 Unsa ka, uy? Ay, kawanon ka. Pagdali na mo, Mo uy. manggay. Aliya ta na. Woo! Ay, nga, uy. Kainin yung pagbundak sa ulan. Yan, nakauli na to, uy. pinangga kita sa Ginoo kay gilikay pa kita sa sakit. Imagine ha, pwerte ba na itong pagbuhat sa init na ganina. Unya karon pwerte ko suga sa uwan ay. Kung naglangay-langay pa ta, basa kita. Mao gyud.
ibalik magkadiyot ang init ka ganiha. Well, nagdagan ta balik din sa city. O, maayo na lang yun kay may bundak man to ang uwan, pero nanata sa sud sa bay. Mao. Dili ta mo kumpiyansa sa panahon karon kay delikado. YD! Sir Whitey. Yes, doctor! Yeah. Pag-aayo ni magaw eh. Te, uy, muangal di ay ka nga mao naman na ikaw ron. Naangko na nimo ang kalampusan alaya. Yes. Sa karir og gugma. Wow, sana all. Asa ka gugma, nga igo raman ko sa pagdamgo. Pagpangandoy nga makita unta ko sa tao nga nakatunan gid ako sa pagmahal kani adto pa. Pero buta mang tawhana eh. May pagmamatay na lang na siya kung dili man gani ako ang katag-iya niya. Uy. Mao na bitaw. Hala, kalain, gisingkahan mo ko na ni Daddy Del. Ay, sorry. Ay murag wala may planong mamalik din sa Manila ang namakasyon, madam. Ay, bahala sila, oy. As long nga malipay sila sa ilang kibuhat. Unya, nabipag akong mahibawaan nga magkasabot na sila. Bahala nagmo-decide sila nga adto na lang yun mo pundo dito sa Davao. Basta, siguro ko nga mahatagan ko og apo. Diyalan, madam. Okay ka lang, madam. Hala, no? Pero, madam, si kuan man taon, si Aliyah may kauban na atong Dungdel. O dili man si Pulen. To hell with that woman. Ano bang naghisgot ka man atong banyagang dako? Ay, naunsa ka man. Nagahisgot ka man gunog apo. Maingon ka man nga bahalag magpabili dito sa Davao si Dungdel o si Aliyah. Basta kay mahatagan ka lamang unya og apo. Ay, maubi tao. So what kung mo ingon ko, anak? Ay, gipahinom-duman talang sad ka ba? Nga si Aliyah may kauban ni Dungdel dito o dili si Pulen sa ang pagbuhat og apo. Ay, sad ko, anak. Kay ang buot sad na akong ipasabot sad sa akong giingon. Nga bahalag magkasinabot sila basta mahatagan lang ko og apo. Si Del mangyod og si Aliyah. Na! Hala, pagkita kong baliw nga mahikay na ng imong giingon in taon, madam! Imong pauna yon si Dungdel o si Day Aliyah! Ikaw ba oy gay baliw? Oh, Nga nung mag-unay man ha? O sabay labot ni Del og Aliyah sa usag-usa. Parehas ba ang dugo nga naglatay sa ilang kaugatan? ay dili man bitaw. Pero the fact nga. Nag-ilhanay na mag- English, uroy ka. Lagi ba? Ay, nalago na ginutan ang gamay na ko in English, ma'am. Mao ni ma'am, pero the fact, ma'am ba? Nga, nag-ilhanay maguto silang duha nga sa marag amahan og anak. Hala, kalain ba ni Ana, oy? Aw, bitaw, ang in English na sago. There's nothing wrong kung mao ka Agay. na mahitabo, no? Ay, ambot ni mo. Ambot ni mo, chay-chay. Oh. Mo lang, bitaw. There's nothing wrong. Ganoon ko ni mo. Sinundog ng imuha na ako sa kong in English, dam. Ay. O kubo igong ka nga. Kalayo gintang sa ilang mga edad. O English pag ko. What's the big deal? Natakdan. Ka, kung magkagustuhay ang mga lagyo og edad, diba? Uy, daghan ang nahitabuan na, oy. Kung nagkahigugma ay lang yun, diba? Maum ang duha ka tao sa may naani-ana, di ba? It's the love that matters. Kay ang edad, numero ra na. And besides, tanawa lang kung makaigon ka mas dako ang pagkamagkuwang ni Del kang Aliyah. Pura puyag, bata baya kaayong nang si Del, di ba? Ay, tinuod. Tinuod ka na, madam niya. Charming man, God. Gaan yung kaayo ba? Dili ba mahadlok ang tawa? And his eyes. Look at his eyes. Maunay iyang asit, chay. Naibalo ko, madam. Mura pag kanunay, nagpasabot. Kanang, mura, nagpasabot o gugma ang iyang mga tinanawan, madam. Oh my God! Kanabitaw, makisulti siya nimo and he will look straight to your eyes. Ay, murag ka ng malimot bitaw. Ay, nga, tiguang na ka. Nga, wa kilabot sa ihang kinabuhi. Murag yun ka ng makahubo bitaw sa bikini, madam.
ini. Bitaw madam oy, undangon ta ning istorya ha. oy. Bitaw. Kitigalig, kita pa unyang duhang baliwan. Tingalig, mahimo ta mga itik dito. Lala ka. Naabot ka naman ganig bikini hanggawa ka. At imanan ng lamisa. Kay mga na tag mahumantog kaligo si Shin. Gwapo lagi si Kuya Glenn, no? Ibog ka? Di pwedeng makadaig lang. Kinahanglan gid ay nga maibog gid ayon. Unsa ba sa dautan kung maibog ka? Sa bagay. Di gud mi parente, di ba? Ada, kontento ka na ba lang sa imong kinabuhi karon? Of course! It's a blessing from God, di ba? Look ha, kung wa pa katakaluy og sagupan ni Sir Del og sa iyang mamo og igsuon, unsa ra man kataron? Hain ka ta magtikaw-tikaw atong katong tanang panahon nga nakalabay. Sa bukid na gihapon ta natangkong, di ba? Pero tungod kay dunay tawo nga lumugid kay kasing-kasing nga gipada sa Ginoo, mao na ni ron na usab ang atong kinabuhi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!